So kini mga bay, dugay ra kay ko gusto nga ako ning pahubsan. So pangitaan taning pamagiron looy kining gapangaging motor din hidagan ang gud pangagi diri kay diri nagapanglaktod tungod kay adlok sas mga dakop kay so lagi puning wala di pod ta kompleto, di ba? So maluoy ta sa mga gihay tanaw na iniagi reader bago pagkayo ng tigni-tignitan. So ato na siyang pahubsan karon, balikan tanak kuhaan tanak diha og kaning gamit palahan na to na kay grabe yun. Magsaga ko diya maglagot ko mag-agi ko sa kong Reader J diya nga limpyo kayo tata diya magkakalapiti ng lugar. So kay kini ako maning baluarte, so ato ning taga chance nga manindot ni kanito na mga kanal dre birahan ta ni ron o na itong i-content karon dre kaya para nga tanang mga gihay malipay stuwa ba. So siya ro walay mo saludo ani stuwa. So bago kay reader ro mga plate number lang tinitignig agi tuloy kistanan. So kita-kits mga bay atong balikan na karon. Karon mga bay mo nitong unahon ng tira ng lugar o parting basa kay dili lagot ko. Dara na drain na siya. Doon na nag-drain, no? Kusog igagas, no? Padlo ni siya sa niya. Para mga agi, dili wala na. Inaluoy. Nahubas lagi siya mga bay. So dako kay tagi kanal. So anak hagi nga mga motor kay ingon sila nga nahubas lagi daw karong karugayan. Grabe kalolom. Moro po ni pinakabikil mga bay kanang uban yang limaw. Okay ra na bang limaw. So shout out sa akong anak mo naghatag nagvideo. Naisig begulbol. So shout out po sa akong manghod nagkuban pod. So kana. Ulin ta. Ta. Kaduha nga limaw. So ito ning birahan niya po dre kay mulapaw ya po ni siya og kusog kay ulan. Siya sa ikaduha dito sa ikatulo mga bayo kini okay.
nga ito. Bas na. Kani mahubasay na po ni. So balikan tanin niya. Magmotor ta. Tanan to kung nanghubas ba tanan. So meron kini inip dali kani maugar. So may nang pagkaagi diri sa mga lakturay sa hadlok ug dakop. So muni nga dalan ang inyong agihan. Kung naay dakop diri mo moagi on nang lusot motor. Oh diri mo moagi. Padulong dito. Straighton lang ganyan ni pag abot nito sa tumoy makikita mo dito end nga niya kung padulong mo dito pawala lang dayon mo. So gawas na dito sa diversion nga siminto. May kasagara diri. Diri naging tigagihan ang mga mangkang kay ano sa grabe na og diri mo gud dakop sa mga open pipe sa tanang kalkal imong tambot so bawal na siya. Dapat stock kanister na ka. So katong mag-agi diri di na hasol. Di na sig bagulbol kay ang dalan murag kuan sapa-sapa. So ato nang gibalikan ang atong trabaho mga bay. Ato nang gibalikan atong trabaho bay, kumusta na ba? Oo, nahubas na ang isa oh. Very good. Ang kining pikas, hubas na pod. Ang mga gagmayng limaw din na pilon. Ay hulaton na ito ng mudako ni. Karon mga bay ato nang agian tong nung adalan niya tong gitrabaho ganina. Kung okay na ba? Kung uga na bagyad. Kay gidri na nako to ganina susudara. Oh, di ba? So uga na. Imain ang dalan pagkaagi. Oh, tripikas. Di dalira, wala pa to gi kuan dyan nagtubig na. Bot na lang. Hantod ron, galim o lima o piyapon to dito. So dari nga porsyon kani wala man ako nagipang kuan. Okay din, uga na po do. Kani po dayon uga na. So kini mo ning lakturaan padlong dito sa diversion. Tong mag-iwa sa dakop kay kompleto man sila. Grabe ka kompleto. So maura to mga bay ang ato ang ma-vlog. So kita-kit sa sunod vlog na po nato. Bye bye.